Nasinati ang uwan sa dakong bahin sa Bohol sugod kagahapon. Ang Tagbilaran City sa lugar nga nakasinati og hinay ngadto na sa kusog nga uwan. Butang nga gikalipay sa mga residente tungod sa nasinating kainit ug kaigang sa panahon sa mga milabayng adlaw. Matod sa Pag-asa, ang uwan bugna sa northeast monsoon o amihan ug sa easterlies nga magpauwan sa daghang parte sa nasod. Padayong gibantayan sa Pag-asa ang LPA nga anaa sa gawas sa PAR. Daw nakigduwa og fetch ang pet nga si Zufu. Apan inay dog toy, dentures o pustiso ang iyang giingkib-ingkib. Matod sa uploader, nagkape ang iyang lolo o gibilin ang pustiso ni Ini sa lamisa. Taod-taod, gitangag na kini ni Zufu o giduwaan ilawon sa sofa. Nabawi ra hinuon ang postiso o wala hinuon kini maguba. Daghang mga netizens ang nalingaw ni ining video nga miabot na sa kapin 200,000 views.